Yo, what's up ninyo diya? It's your boy Juboy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bay podcast where we chop it up. We have amazing conversations with bold and authentic individuals. Bay gani. So without further ado, we got a very special guest in the building. And di na nato padugayon pa ang legendary OG Oblak. Yo, what's up? Yung gabi inyong tanan diya. Musta? Musta bro? Salamat kay bro na ni sugot ka na mag podcast ta karong gabi una diri sa Cartel. Salamat sige bro kay murag pindot jud ganis tanan nga o ano. Oh, trip ra good bro. Lingaw say tabi-tabi ba? Kanang unsay ayon nimo karong adlaw. Gikan pa mo ko duty bro niya. Ari ko diri ba. Unsay duty nimo diri? Unsay kanang position nimo kumbaga diri sa Cartel Studios? Cartel Studios. Kuan ra mi diri bro kanang maintenance kana bitaw na mga kanang repairon ana. Punta gamon duty diri. Alas 9. Alas 9 kutob sa alas 6. Unya, unsa may project nimo ron sa gi-repair ninyo ron? Kaning atop bro eh. Nagkuan mi ani nagtangtang mi ani kanina. Kamo din nag-atop Kami. nya kanang atop niya. Ang atop grabe kay Cartel guys kay ang atop nay atop. Duha ka bukat to. Duha ka buok atop gana ba. Pero ngano man na nganong gi-atopan man na ni Boss Junix? To na mo gud siya bro. Kinanglan lagi siyang repair sad ba. Labi na kusog kay Owen. Kisa may ikaw kuha na kanang karpintero jud na or duha mo ka buok unsa may Dili. Nami nagdaan na mo bro si Roji. Mo to'y Roji. igot. Mo to'y nagda sa trabaho diri. So pila mo ka buok na? Kuan mi bro. Na 5. 5. 5 mi ka bro. Paitira no. So 5 mo ka buok dugay na mo diri. Dugay na ka diri Taon na sad bro. Mga duhan sa katuig kapin. diri sa di ba sa una Sizzling Cartel ba pagkato? Wala pa ko'y trabaho atong Boss Unix. Adto rami sa una kanang nami meeting, nami kanang birthday, adto mi dito. Adto na mo i-held. Kay okay man siya dito kay ma-exclusive ra ba. So before ka Cartel, unsa day imong trip sa una or panarbaho? Pamintal. Mental ka. Kanang sagasa, na balay, na building. Kay klaro lagi kay say naa o say wa. Lagi ka nang dili pirmi. Kanarang kung naay kuan, naay trabaho. Naay project nga mahuman, yawa na sad. Ya diri kay tuloy-tuloy man na may trabaho on jud. Naay trabaho kada paitira no. So dito mo nagkaila ni Junix sa Sizzling Cartel sa Banilad. So sige mo meeting dito sa una sa Crips grupo. Sa kuan ito kay kuan man to kanang sagol to siya. Mga blood to grip. Prag Silvi Unite ba? Adto mi dito. Okay. Dito mo magpa-event ana. Nami kanang birthday wala pa man to event sa una. Usay mag-meeting may mga hatag mis mga bata. Nasa day mo so sa man every month? Depende sa funds na mo sa una bro. Ug maabot na sa budget adto pa kuan din. So fans ninyo kada buwan mo hulog 200 kada buwan sa usa ka tawo. Sa usa ka tawo 200. Kaya ra na no? Bay-ubay mo sad mi daghan mo sad mi. Nya kisa may mo kuha na kisa may mo treasurer ninyo na. Naasad kauban ra sa damo. Kauban ninyo. So daghan kay mong natabangan pag kuan. Naasad noon mga bata, anak sagaran bata mo jud mo tagaan. Hatag big mga kanang mga pagkaon sa mga bata, ana ba? Pinilas. Nya nagsugod ka sa ikaw ilado mo gud kay ka ng Crips good diri sa Cebu. Diba? So nagsugod mga kailas. Nagsugod ka na mga pila ba'y kuan nimo na? Kuan siguro mga 2007. Kamuy UG or nakay UG? Dili na ko'y UG jud. No. Si Dinsyo Loco taga Bagongdaan. Sa Liluan. Mao gito siya nagdaan mo ron. Hantod karon? Hantod karon. Hantod karon. Okay. Nya human na 2007 taga Liluan di ka na. Dili taga Luok jud bro. Anang Luok? Dira sa Old Bridge bitaw.
kanang nasunog sa una. Okay. Naadyo ko di adyo ko nagdako. Taga diha jud. Yeah, dito jud ka nagsugod o ganang ganggang Oh, na. dito na. No? Grabe yan niya. 2007, pila na edad di mo anak sa una? Mga 17 man siguro. Okay. So, medyo na naibuot gamay. Na. Okay. Kasagaran ako makitaan, mga 14, magsugod. Na pa jud mas karaan pa jud namo bro. Na pa jud. Nakuan lang kay daghan lang sa kaila kay bisag asa mo kumaabot sa una ba. So, di rin ka luok? Dili bisag asa lapo-lapo. Sagaran lapo-lapo jud mi sa una. No? Maglaagan. Asa mo sa mong laga na? Kanang imnanan gyapon sa una kanang BFP kanang face bar mao na yung kuan sa una gyud diha. No? Pata mo. Pero kusog kahit ng mga away-away sa una. Oo, kana nga year bro, grabe. 2007, 2008 na. Oo. Salamat tagali meron kay naabtan mi sa karon nga pangidaron na mo ba. Wa jud mi na wasan mi na priso, wasan mi na kuan. Salamat ko kay sa unang naapil mi atong namatay jud mi ana wa na siguro meron. Dagan kay mga amigo na ngamatay. Naasad. Naasad. Ang ni unsa man na sila, unsay nisud sila og kanang mga illegal or not kanang dili jud sa gang jud siya. Gang jud siya. Nakuan jud siya. Pero nasa ko'y amigo mga anak po, anak. Uban na nga priso, anak. Bis, ako, pasalamat ko nga naabot ko sa yung ani ba nga nangidaron nga. Wa jud ko kasuway gana. No, kuan kay kagi giya gid ka. Giya jud. Bisag unsa ka balungon. Pero na grabe so na kay mga experience on na grabe. Naasad bro. Di ginamawa bro. Sag kuan. Unsa may mga naitabo ato? Kanang mga gubot-gubot sa una. Dias Plaza, Lapu-Lapu. Naajud pero sus pasalamat lagi ko lagi. Unsa may ilan na kay iyay like color lagi sulod to. Maom na tagko kay sinina sa una. Ana. Nya kay kami sa una kay kaila man mismo nga creep jud. Kay mana igtan-aw na mo sa to. Dili na creep ana. Adito dayon ana pa. Sus. No, mura di gyapon na ususad na ang katong akro to gama sa una na. Naasad. No, daghan grupo na nagbikil sa una no. Daghan jud. Pero karon wala kayo no. Kanang unite kayo ba? Unite na. Kay tanaw nimo ngano man. Tungod sa kanang murag nakamata na siguro ang tanan sa siguro bro kay wa man jud kay padulngan og magsige ka ginana. Kanang uban nga nag-usab na. Kami kaya gibuhat na kamon. Kami karon vigilante naman mi. Kana storyanto na kay nihisgot mga bagura na grupo or bagura ka nisud. Pag-ora may ana nisud sa vigilante murag dugay na gina siya bro. Okay. Ya. Naging tuig pa may ana nisud ana. Ya. Kuan man gid mi sa una kanang trip jud mi sa una pero wala bitaw may kanang klaro nga roots bitaw ug asa jud mi gikan. Pamanay tawag nila sa una jud kanang mga creep mga wanab anak man jud na. Pero ang vigilante medyo nay kanang legit jud siya. Legit jud na. Gikan sa just gawas. Gawas jud Kay dito man nagikan jud si kuan katong nagdajud na mo tanan. Si Triple OG si Mike Amador. Mike Amador. Magkita ko na sa Facebook dako naglawas no. Dakong tao dahil patik ba. Siya di OG di. Siya di OG sa vigilante or si jud. Sa Crips dili sad. Mao na vigilante creep mo. Vigilante creep. No, tira no. Nya na siya gawas ron. Murag na siya sa Manila bro. Na siya sa Manila. Okay. Nya, di ba nilarga kag Manila di ba? Para anak namoy evento. Nanganta mi dito ba? Lingawa. Lingaw, so murapsad ka di ba? Murapsad. So ni adto mo dito Manila. Kauban ako Bagundan Records silang OG Dinsyo. Ako murag kami tong duha may gipalarga to dito sad ba? Tira no. Na kuan sad. Asa dapit ang event ato? Cavite siguro bro. Dasmariñas. Cavite. Murag dito jud. Lingaw sa di kay mga Tagalog jud na adto nya kasabot pud kay kasabot pa sa mong kanta nga na si Bisaya kay kasagaran uban dito Tagalog gud kay ang ginikanan Bisaya. Mo na nakakaron mga nabantayan na nana sila mga 3/4 or 1/4 1/4 Bisaya. So ilang mama or ilang lolo kay magbinisaya sa ila. So di sila kay bawang storya sabot sila gamay. Jud. So
may nakasabot sila gamay pagtukar ninyo. Oh, kasabot sad bro. Nindot sa lingaw sa kayo. Naka-experience at dito ba? Unsa to anniversary? Oh, anniversary to na mo. Murag pag May. Okay. Pag May. Nya diri, kano sa di ba nasan mo yung mga tapok-tapok? Di ba pag umasan mo nagtapok sa diri mga katong diin gimigika na to ha. Mga August siguro to, July. Oh, mao to. Kuan to. Event po to. Pag anniversary to na mo. Oh, anniversary diri Cebu. Diri Cebu ra. Ya, katong nasa may gibuhat diri nga Unite sa Blood and Creep. Diri. Musta man to? Nindot sige bro. Ang kay usa sa manay nakanindot karon. Kay daghan naman ni uyon gud para kay na lang gisgubot jud tanan ba kay. Magay jud ang mga bagong tubo. Nya, duda sa nako tungod sa nasa social media ba? Ngayon sad bro. Di pareha sa una 2007 ba kayo kamera? Wala. Moto so, makapatuyang rag. Makapatuyang rag ala. Grabe bitaw. Nya, karon medyo magduduhan na. Oo. Nya, mayroon po doy kay di mo sana mahin ng ngana sa pirmi, di ba? Ayaw jud nga kanang magkay-usab sa asa ka mulakaw, wala kay kontra, anak. Mamo jud ay mas maayo jud. Palag porma na lang kadira, anak. No? Di lang hilabtan, anak ba? Ikaw may kay mo porma, bro. Ingon lang special lagi na kanang mo transform daw mga. Kanang diri ba duty ka diri. Kuan kay ka, singot kay ka, kanang kuandra na sinina kanang pangtrabaho duty mo ba? Pero igabi Wa man na lifestyle mo ba? Naandan mo ba? Igabi mo transform ka na. Pao jud sa. Maunay na grabe tog na habit na sad bro ba. Kay sa trabaho may problema sige trabaho ra ba jud ta. Pero mayroon po na kay kanang inig ka human imong trabaho kay makita sa mga tao man nila paitira niya mamurmaho so pasabot ana detalyado sino niya sa trabaho no ana ba na. Ana jud siguro bro. Kayo. Kasi may magipaminaw ni muro ng mga artist. Daghan bro. Kana silang Winston. Umidimi, mga fighter. Fighter sila. Mamala may patok ka diri sila architect, uncle. Sila grabe ron. Sila Winston, sila Unidimi. Mr. Lifty, di na mawa noon. Panintim yun na siya po. Pirmi, Nya, silang Soba, kana. Minaw sa nila, Yeki. Kana. Sila man na diri. Pero dito sa Manila, lahi po na ilaha dito. No. Kita sa ko nila Sika. Sika. Kita sa ko nila diri sad. Grabe sa mga fighter sad. Kuan sa kayo no, kanang grabe kay energy ba. Maldito sa kayo. Maldito kayo no. Maldito kayo pagkanta pa muna. Kita mi dito sa anniversary I Mines. Sila Supaply, kita mi Supaply. Sila basta dagan. Ang mga di makabut sila kuan na, sila Plogy, sila Stakli. Ana, di na ni mo ma-appear. Kat mo juga stanan bro ba no? Grabe. Nasa dito si pangalan ng vlogger na comedian, si kinsa man? Malupiton. Pag-abot Malupiton dito, dumugon dito sa mga tao ba? Sikat mo siguro na sila good. Provincer sad mo no? Ha? Iko sikat kay ngayon provincer. Lagi? Grabe Nya. Mo to ni tanaw ko nila gig High Minds. Shout out din ni Sir Omar Balyu. Nya. Karon sa may trip nimo nga inig human nimo gig human nimo ganang duty. Diri naman dool inyo. Human na narakas balay. Narakas balay bro. No. Egda pa ubot. Ma duty na sad. Lifestyle ko Sabado ra gyud na. Sabado. Okay, may duty Domingo. Kasag korta si lifestyle kada adlaw. Kas kay bro ako ari ko diri Sabado. Diri ra Sabado. Ari ra Sabado kay. Dool ra sa dulian magmumug. Lakaw ra. Sabado niya. Dito sa di ka man to nocturnal day. Sahay bro, madto ko sahay. Asay vibe dito og diri sa may makita nimo. Mura magkartel dito na mga social or nakanindot dito kay. Balik na ka? Bye. Sige. Bye. Back.
Yan. Unsay nakalahi dito? Ang pwede ra ka masinilas diri ato magsapatos ka sapatos dito. ka dito. Bawal makakasuot dito. Pwede mag-short? Dili. Dili. Aw, pambasket nga short di pwede. Di pwede. Kanarang mga panglakaw. Mga panglakaw jud. Nya Crocs bawal dito. No? Nyari kay pwede ra ka makasinilas niya. Inato ra. Nato ra ba? Oo. Nindot sige dito bro. Nindot Dito, mga gear yun. Pagir juga dito. Oo. Kaas na kay kagir. Kaas kay gear. Sige, ato dito. Diri ra kahit mas duol. Mas duol mo ko diri sa mga bro kay mahubog ko. Ra po pitso. Uli ra ka. Pero ikaw ra po ni tabang bud ka dito. Pinta. Kami sa iga-construct dito sad. Sa Nocturnal. Ruya no, kamukha mo ra ito tanan no. Wala mo yung engineer ato. Wala. Wala no. Wala. Awihay, sa galinog na ako yapon sa. Tanaw mo rin, ligpon ka rin. Kamura ko na. Ligpon ka na eh. Kau tika, tulor ako yung galinog ron. Wag yapon no. Right there. Buyag down. Buyag. So, grabe niya. Human na. Uli ra ka, chill. Sa badura, kuhan. Uli ra ko, iguman ako duty. Turo sa mua. Magdaigda, tanong salida. Tudukaon, duty na sad. Nakay mangud anak na. Nana ko'y bata. Mau di ay. Pero dagko naman akong bata. Dagko na. 17 o 16 na. Dagko na ay. Dagko na. Kaluyan taon. Buyag. Wala ra sa sila gang. Wala bro. Wala. Sa manani. Sige, eskwela mga. Eskwela. Sa'yo na yung mga hilig. Mga bike. Akong bata, laki. Hilig bike. Sabay ka na. Bike. Kanang lumba. BMX or Dili. Kanang Pixie or so man. Ngayon anak siguro. Kana ba? Way break? Kana. Mo na yung hilig. Kaya ano. Nya imusa ka na kung sa hilig. Tuwa man siya mama ang usan ako bata. Magaraan ra. Okay. So, kuan ra? Ana. Ang laki rin na anak ko dira. Nya. Karon kay Anas papi Sakto, nanas papi. Pareha ni pag last na si kapag katong kang Junix na episode ba? Papi dire. Ata di palikoron papi. Nagkabalius yun sila Junix, baguran ni Hawa. Nagasugat siguro ni sila. Dito gito agis lang. Asan di agi papi di? Tuyok na di na ron. Pwede na mga katuyok dito. Gikan ni Thailand. Pohon ka muna po, dato mo Thailand no? Moingon boss Junix lagi. Dadon ko naman niya para lang sa experience ni dito. Ay Paps, ali diri Paps. Nagiindaman ka na magkuha no? Indaman kag Mike Paps. Ali diri. Wala pa Junix. Wala Junix lakaw. Lakaw. Ali sa. Ni Papi. Nas Papi di ay guys. Pirminas Papi sa diri no? Naasa na siya diri. Turoy na siya diri. Sa mga kibaw si Papi, mo na tig book og mga gig na ako sa cookies na kanang kuan na linya. Yang na siya diri, siya may tig sisig panaway. Sisig panaway na sama niya. Tarungon na po ni Junix no. Pero malingaw sa mga Papi ko. Asan si Papi? Try nagipalit. Balik ra to. Sige na nas Papi diri. Kuan, diri og sa nocturnal. Kuyog din siya Thailand gani. No. Itapit ako sa idea to ni boss. Lingaw nas Papi kuyog. Lingaw jud siya ka kuyog jud. Malingaw ka Papi. Di ka nagkatawa ba? Di ka Ano ba itong serious kayo yung istorya niya mo kalit na gikoy. Mga ginayahang diya siya maayo. Ali Paps. Mga tanah Mustang Thailand. Ano ba? Di kaya happy tamo sa mga man. Mga tanah rami Mustang Thailand. Ano ba?
kita. Wala may masturya o kay abot wala na ganin na ron ni. Na ba? Sige na please. Ali Paps. Ali, pa pina kami ni ano. Ay. All right, everyone. Si Papi di ay tensa. Salutan na Paps. Maigo ra na nimo. Ngotan na ta. Bago ra mi nagstorya about nimo na gikan ka Thailand. Ayo. Ayo. Ayan, bago po ko abot mo. Asa ka gikan Paps? Naghatod. Nako'y gatod. Isa gato di mo? Nasa des Mandani Bay. Igagaw nimo. Oh, nasa lay kanang dinner ba. Musta Thailand Paps? Karon mo biya ka nagpakita balik sukad ni kuan nang luod sa Junix nimo. Holoy. Karon wala na kuno kay pakita sukad na abot mo gikan Thailand. Busy kay ko eh. Musta ang kuan? Kapoy sad. Kapoy Draining kay digto. init ya dito Paps. Dili man. Para na ko no, mas init ang Singapore. Angkol. Mas init na si una sa tayo naabot oh. Architect. Ketek. Di okay ra na. Doon ako mas init ang Singapore. Ano man Paps? Sa Cool. Wait tao dira cool. wala nang lakaw sila. Apirbe. Nakaw sila. Lakaw sila. Bago ra sila ng lakaw. Oh, mas init ang Singapore actually. Kaya nakanto na mo sa Singapore, mas init digdo ka sa. Di, kano sa unsa man to naman? Init dito Paps. Kontra diri. Init digdo. Kano sa to naman? Unsa to naman kani? Nakalimot sa go. Pero usually magod mga bear may mo adto. No, so init gyapon. Init yung Japan siya. Di pag adto na ko Singapore di bago ra biya ko Singapore ha, dili ka siya ingon init kayo. Naman, kuan na siya. Humid lang ang Thailand pero Kano? init ang Singapore. Sakit ang Singapore, init. Asa lami pagkaon Paps? Di kay ko ganahan dito sila mga daon-dahon man, makakabuli. Di ka gana sila mga daon-daon Except silang mga kuan fried rice sa Thailand. sa Thailand, ilang mga fried lami. Ang lami Ilang street food. Pero ilang ka ng mga noodles nga nay ay dahon. cilantro. Kana murag Dili ka. Hasta to ilang kuan. Na sila certain digto nakalimot ko singan hang siyang aslom nga wa ko sabot. Nakalimot ko sa term. Di siya ko ganahan na to. Hindi na ko trip ang Pattaya. Di na no, kung kayo makasasak na lugar no. Lingaw jud ko sa Bangkok. Sa mga wakay ba ang Pattaya, mga pila na ka oras biyahe? 2 hours ikan Bangkok. Nagbas ra mo. Wala yung nag-van ang Junix. Crazy rich Asian. Crazy rich Asian from Mandawi. Ito ka ba mabas eh. Gandan kita eh. Kamu tanan nag-usara mo ba kamo ni Franz? Oo, usara ka. Nag-abang gito van si Junix. So si Franz iya ko yung si kuan ra. Pacific, iya anak. Sila ra duha. No nya si Junix kay crew yun niya si Nasa photographer niya, yung pamilya. si Ox ba di kuyog? Wala si Oxba. Si Kuan may naa si Exter. Exter o si Argil. Boss RJ eh. Yo, Nalingaw Thailand. eh. Pero ano may nalingaw sa last day kato naglinog na. Naglinog na dito. Dili, tundiri ba? Naka-news na may ba, galinog na. Wala namin Katong sa Bugo. Maglain na ba? Di nagay mo post. Katong pagsugod linog, wala na may post. Okay. Lain man. Lain kayo. Wala. Ganahan na kayo may mauli ato. So, Paglinog. Naglinog biya to balik, Paps. Asa man ka to? Mga launa to sa kadlawon. O may kabantay no. October 4. O may kabantay. Waka kabantay. wala na may kabantay. May wala sabi kabantay to pag Basta linog balik. makatog ka, di ka kabantay. Ako nakabantay ko ba sa buntag, ka na mauyog. Oo. Pero makatog ka di man. Di man para sa Di, bugo, Jud, bitaw. mauna, good, no? Katrabaho like ko das babaw lagi. Tawas ko di buhos ko. Wow. Audio ka dungog kay. Di man mauyog ang babaw. Di gabi biya to. Gabi to. Gabi isad to. Nadyo to ni uyog nga udtusad ba? Okay. Nigawa sila diri. Ang gawa sa mga tao. Nga ako na kus babawa. Hindi, kuwan to. Motong sa Davao. Motong grabe ang Davao. Ba? Moto, alas 10. Mga alas 10 mga alas 10 dito kapit. Asa naman tayo mo, unsa ni topic ninyo? Para. Kuwan no. Masaya itong istorya na to. Abot na to si mga anak. Sa bata. Storya rami about
Kartel. Kartel. Sugod siya Ay, kartel. suryaan ninyo ang kuan ni Oblak kanang iyang unsa na iyang kuan karon ba? Kanang iyang music, Oh, Mo bitaw nag grupo. unsa na igro? Oh, kana sige. Kana. Juan, shout out dahil Bagundan Records. Bagong Dan Record. Shoutout ninyo. Silang Uji Dinsyo, si Mervin, sila si Neil, Kini. Oh. Mayunta na pati dagang project maabot. Asa mo tig record? Karon nangita may bagong recordan na ron kay katong usan mo ka recordan mura maganang wala na ikuan ba. Wala na update bitaw kayo. Oh, dili na mag tig record sa Dili na. dito mo kuan. Dihay. Hapit na mauman. No. Buhon. No. Pon. No daggan biya ganang ganahan mo record mga kunong Ato ila show nakasuway mag-record ila show. lapo-lapo. Oh, lapo-lapo. Layo Dito may naka-record dito ka usa. Next story vitamin ay nga nanukar mo dito sa Manila. Dasma. Dasma. Pero dugay na kasi nag-rap na jud ka sa una pa. Kuan pa paps ka ng kuan pa siguro mga 2 ka tuig pa siguro gikan karon bag-uhay pa jud. Oh. Kay wa man jud ako hilig ra ko rap pero wa jud ko'y plano unta nga kanta. Oh. Kay dili man kay ko kanang kuan jud pero ganahan jud kay ko rap kanang kay ko kanang mauwaw bitaw ko bitaw. Ana. Featuring ra jud ko sa una. Ana Bagundan na sila pagawas nga track. Tawgon ko featuring ra ko na Aros Luyon na Pervinte. Karon kay sila may siging una kanang suwayan ako ba? Matong gi suwayan. Lingaw. Lingaw. Ana ko ingani gid ni kinabuhi days ka. Ang kanta ka ana. Pero dako sa gig ko nga kanang affiliated ka na imong kuan karon ba grupo. Unsa nga na sa imong grupo karon? Vigilante. Vigilante. Sila si Double OG Eric nagdana. Sila si OG Dave. Double OG Eric. Oh, Double OG Dinsyo ana. OG din show. Sila Shoutout si- ninyo. Creepy Bone. Unsa may makapa double OG na? Sila na kanang dugay na muna sila may gibinlan diri sa Cebu ba. Okay. Kana silang tulo. Okay, di ba na may OG? Oo. Ano ba double OG? Tapos yung Triple OG. Dapat triple. Ano yung Kato last? si Kuan. Ano si Mike Vigilan- Amador. Vigilante. Pero kana black ba? Ikuan daw na black. Daghan mo sa guwa kabawa na gud. Oh. Ang kasagaran mo gud kanang mga normal nga tao ba. Pareha nang dili kay hilig sa dili swito sa kana inyong grupo. Oh. Ang ilagi unang tan-aw na mga creeps mo. Blur ra gyud Oo. ang Imo na mga siya, blow. mo na siya explain in kuan ba, simple terms ba. Unsa mo gyud na kuan na siya kanang sanga na siya sa creeps or creeps gyud mo. Lain-lain na lang siya nga grupo. Oh, lain siyang hood. Oh, anak paps pa. So Yan. lugar siya. Lugar-lugar. Okay. Bali ang vigilante hood to siya. Hood na siyang vigilante. Mao Oh, nang pero kami. dito sa gawas. Oh. Kami na-adapt mi diri as a vigilante. Kari kay naa man sa east side diri. Ang Pero unsa kanang man na kanang lain-lain nga hood. ang kanang bis. Usara mo. Usara mi. Rep ra jud mi. Kanan. Rape ra gyud. Ingana day siya pag Ana. Ya kada hood lain-lain og uji. Oh, naasad. Oh. Laig kada hood, laig uji. So Daghan ginang uji jud diri. panlitan mag-OG usa ka kanang lugar niya pananglitan kanang lugar dapat mo yung mga silingan bang nya nasa OG anak tanan mo na nay makapadubol OG kanang Dili murag ko anon pa man siguro na nila dito butuhan para siguro nila ana sa may maayo ani niya ana. Murag ila pa nang isgutan sa mga taas ba. Sa may maayo ana. usaray triple OG sa Usara. usara Oh, Usara. nya double OG medyo dako-dako na Oo. ilahang scope Oh, ana. So mura day gyapon siya ko mura gyapon siya family tree sa frat. Oh, ana paps. sa prat akro unsa man na Akro babs ka, pero kuan ka nga chapter mandawi. Oh, ana, Ya, ana. lapu-lapu ka. Oh, ana Ana, paps. ya, Oh, masya, ana. Kada chapter na kanang Nainagda, na GS. kuan. Oh. Lain-lain po mga grupo. Oh, Pero ana. same color. Same color. Oh. pero daghan kay Daghan jud kayong hood na KPI, na DSG, na VPC, ana ba? Duda na ko dak mao sad siguro na mo nakapahilig nimo ba? Oo. Ilado na daghan na kay kaila sa Indo. tanan. So Tanan oh. is ni murag nainganyo siguro kag sud og rapod kay daghan na kag crowd daan. Ana sad paps sa siguro sa na. Eh, si Oblak na ilhan ako si Oblak before magod kay kanang kuan jud kay ba lahi magod si Oblak nga kanang normal nga Oblak nga kanang
Kanang na-event ba? Bago rin yung pinagstoryahan. Mura siya mo transport. Mura siya glahi nga tao ba? Basta gabi, grabe. Bakit yung gingon ganina ba? Grabe ba? Ya, mauna sila kung naanda na lifestyle ba kanang nakos trabaho, Sa Manila, celebrity gud ni. Celebrity ni sa Manila. Ay, wala ba picture ano na? Bitaw, sure. Grabe gini. No. Di ko kasabot ano, di ko kakuan sa structure pero mamaor gid. Uji. Di karon pag ikaw kadungog double OG. Na. Ang triple OG mo na jud nang Mao na. taas na jud kina. Mao na siya. Kinamutanan ko basig tabu na ba sa ilaha ba? Nabi na Si tabu. Ganggang bro. Di na mo siya pwede ikuan ba? Considered man na siya nga gang or grupo na siya. Malain Gang. na mo tawgon nga gang Gang gid. or gang. Gang gid siya. Pero mas organized na jud na kuan. Kay labi ay mga gang pud na Pero pareha ra magyapon no, namoy ka ng community service. Pareha. Nasan may nga ba? Namoy meeting Kato sa namoy meeting kada kuan. kada naibuhaton. Naay ka ng community service. Mag-meeting na. Naa sa dapitan sa lugar. Atong last murag diri mangguruto sa gito dapita sa syudad ha. Kaya sa last na kung ato sa community service na mo sa Liloan, kuan man to ang mga paps. Blood o grape ba nag-usa mi niya. Ang hatag mis bata. Pero karon wala na sa ano. Dili na mo naabot gyapon ng community service. di ka nang away-away. Wala na Hindi, paps. bago rin may istorya, wala na. Wala na. Kuan. Wala na mi ana. Ibawal naman na paps. Pareha sa day sa Tawgama ug Akrono nga. Oo. Pinasad na. Dili. Di pareha sa una, mga good paps, nihisgot ko na walay cellphone ba. So, kung naay manghamag, sa una, di lisod kay pangitaon. Wa may CCTV pa sa una. Naam gani, nihit ra kayo. Niya, karon kay dali ra kayo ba? Pero naaragya po na kuan paps kanang say nagi mga batanon nga di jud kuan na ajud di jud malikayan. Di jud ano. Pero at least mas kuan na. Pero kadili na jud reagid sa una ba nga taglas pa. Karon wala na. Also, pinaka-grabe nimo na experience na wala tayo ni kanang nadabukan kag butilya or ikaw may nang buwak og butilya kanang ingana sa kasuway sa kuan na. kasuy. Sa una just lapu-lapu. Grabe. Lapu-lapu daw pa. Lungon kay ko sa una bro pero Dili ko sweeto dia. Pero mi ko kita ni Oblak na. Before pa kartel? Before pa kartel. Sige no kita ni. kaya ara may maglagan sa una sa lapu-lapu FHM. lagi, Diha pa. Ug sa kanang BFK. Kanang sa Tamiya. Tamiya. Face bar. Mao man ang laganan sa una. Naman ay bar dia kilid sa sinangag sa una ba. Naa. Pusil, di ba? Bouncer. Bouncer. Sa una. Nagpusil bouncer. So itong gubot sa una. Junix siguro na dili. Dili. So una niya. May na lang karon kay dili na kuan wala na kay. Wala na. Naman gani binusila dili di man ako madunggan na Dili. sa social media sad. Dili man bahin sa kuan na. Lahi na gang, siguro. dili. Mas lawom na siguro. Dili na. Ya kana inyong kuan Oblak ba? Permi ko kita og event ninyo diri sa kartel kanang unsa man na nga event gyud na ninyo monthly or kana magtapok mo ba? Kita ko na permi gud. Dili paps. Unsa man na siya? Kuan ra kanang magpa-event ra mi paps og kanang anniversary. Okay. Ana og nami bisita nga taga Manila mo ari. Okay. Ana. Permi ko kita na kanang mag-event mo diri ba kana lingaw bitaw kayo. Kuan to paps. Tong pag-ari na mo last event na mo diri anniversary. Okay. Nya katong gisundan ato katong blood og grape nga nagkay-usa ba. Event sa mi diri. Okay. Wala nga. Salamat sa Mimbus Junix oy kay Moji problema ba. Kay diri man diri magyud dawat man gyud diri di ba? Moji problema sa buhos. Kay lingaw ra man sad gud. Lingaw ra man. Malingaw. Lingaw ra man sad. Naka to Babs pag Wala kita ra ko kay kasagaran man sad gagrupo gud nila kay ilan ako silang kuan. Silang kisinganan na Parang Nyor sa una ba? Bokalista. Sa una? Sa una. Wala na sa una. Basta ka na sila. Pero may makita na nyo ba? Napag yun may kuhan, di ba? Album ka na murag compilation nga kamutanan. All Star. All Star, di ba? Na. Naa sila album nga kanang solely sa ilahan ang grupo. Kuhan siya ba? Kanang lahi sa nga community ba? Kanang bitang close-knit kayo. Nasa ikaw galingon nilang mixtape ba?
Tawagan na, album yun siya. Dili siya album pa. Murag mixtape. Mixtape pa, no? Oh. Yeah, all-star ba nga mga sila tanan? Na YouTube? Naa. Oh, paminaw na. Sikat ka ng kanta ni Ublak, good. Kasi ka na, baka ba di mo ka minaw, good. Oo, minaw, di ba na? Kami ka na kanta Ublak, eh. So, na kanta. Magbuhat mga greens, ano, Oo. Pakita ang kanta ni Ublak. Naka nang grabe kayo, i-flash. Ako na pagkitaon. Kaya pagkita ay sa live na clips. Ah. Naman na siya mga live na clips. Kaya yun, guwag piyanso. May tira. Transform lagi na. Transform. Kaya na Ublak, eh. Sikat Manila. Sikat kaya na gahay, kaya na. Pero ba may ga-expect ka ba ito sa Manila nga? Na din nagpaabot sa damo dito ba? So, din mo mga tigpaminawan sa dito. Wala ko ga-expect nga maudin. Tungkol lagi siguro sa kadako. Naman sa may Manila, di ba? Tibok Pilipinas. Nami Manila. Dako na gyud kay siya nga community ba, no? Ya kasagaran pag yun sa Luzon, Visayas, Mindanao naman ang vigilante ron. Kasagaran pag yun sa ilaha kay artist. Di ba? Kasagaran. So, kuhan gyud siya. Nindot sa siya nga community ba? Kay magtinabangay raman sad mo, no? Matinabangay kay maom ginay number 1 jud nga kuan nila. Goal nila ba? Namo. Writer. Pero kuan Black, unsay difference nakita nimo ba? Pila na katuigan ng vigilante? Duha pa paps eh. Bago ra mini switch na good. Unsay difference ba sa karon nga panahon ug katong 2 years ago nga nisud ka? Kay lahi magod dami ay kuan. Unsay ngana na job? Unsa? Magtan-aw ka sa mga naigang ba? Kanang dili na god sa kanang mga normal good nga tao na gyud biagyapoy kuan. Nagyapoy magtan-aw sa ba? Uy, Stigma? na stigma ba? Uy, kaya mao man yung mga hili ug gubot oh. Mao man yung mga mamirahay oh. Pero sa kanang difference sa karon ba ug kanang sa una nga pagsuod nimo, na ba siya difference nga lahi ng tan-aw sa tao ninyo kanayan ba? Naasad paps pero wala man sa ni kuan mo nga kanang sa tawag ato. Kanang lagi kanang Naamo jud na paps sa gasad na ang nga na nga tawo. Jud. Pero wala na lang sabi mo kuan kay at least nagpadayon sa pun mi nga maayo among gipakita ba. Mo ang nindot karon na internet lagi niya kanan yung ginabuhat ba. Kay makita mo gud sa mga tao unsa mo. So at least kuan aware sila ba lingaw-lingaw ra gid nila. Community service niya tabang sa gid sa community ba. Ano sa sunod event ninyo? Karon sa Baddo nami kuan karon sa Baddo nami tukar pud pero sa among event mao nang Yubicano. Dire? Dili. Asa man? Dara Basak. Basak. Dawi. Mandawi. Niya. Karon sa Baddo na maabot. Manay last karon ambot ka sa sunod ka ug ganus apa puga. Ay, napanay. Napatagan. December naman good niya. Labi na December. Christmas party. Naasad. Diri po. Nya. Music, Black. Mga bagong music din. Naami umabot. Ako solo. Solo ka o na kay grupo? Kana lagi bagundan records mauna Pops. Kana grupo na. Mauna collective. Mauna kami. Collective. Pero nasa kay unsa ang name nimo sa rap gyud? Oblak. Oblak. Seryoso Oblak kana. Ona. Ito jud ba Oblak. Di ba Oblak kuan mo na sa Chicago? Asa ka kuha na? Akong pangalan sad ako ring gibali ba kalbo ba Oblak. Bali di ba? Tinuod mo ngan kalbo. Dili sa di. Upaw ya. Upaw ya ta. Kalbo. Oblak. Imo lang tagi pawiks. Pawiks. Wapo. Pero naman kay mga page no, page nimo imo. Kaya wala ko'y page pa. Himo, brad. Magbuhat na ko. Magbuhat Buhat ka, dali ram na. Pwede. Na kay mga picture, ano ba? Pwede rin nyo, mga marayag langod ka sa nila. Hipster good na, picture rin ako gabi, ganang grobe ba? Ano? Pwede. Oxbare bahala na. Ya, pwede vlog ba? O gani.
Kaya makanang kuan ganahan gani ko kuan makatanaw ko sa di mo ko kalugar gud kay inyong event pero may Sunday man gud. Okay, gituyo sa na Pops kay ang uban trabaho bitaw niya. Lagi. Ako ni duta tanaw ni ang ako lang sa kuan na kay basig. Nakatanaw na kanamo ka usa oy. Makatanaw lay ko pero magpanagan na ko og kanang tanaw gud ba kay inyo habi basig exclusive ra bitaw siya. Katong sa Chesterfield ay. Di mo gani basig panagan na ba palitan ng mga tao ganahan kuan ba na siya exclusive ba na inyong event sa Kamura. Or pwede mo tanaw ang... Pwede, oy. Pwede ra di. Kutob sa kanang ganahan tanaw, pwede. So pwede ra. Pwede ra man. Ano ba? Say kay magpanagan na mi good kay kanang asin di. Ilahara ni ba? Dili sa top say. Inyo hara bitaw nga show. Dili sa top. Kutob sa ganahan mo adto, pwede ra man. So kuan sa day siya no. Inclusive sa day siya nga event. Fighter eh. Fighter. Yeah. Unsa pa ganiya sa Manila? Medyo sweet ko. Di ko sweet ha. Kanang ako mangutana na ba kayo para mo broad sa akong namay na ko kanang Temple Street usang na. Lahi po na sila. Dili na crepes. Paso ko kasubay po na ng ilaha Pops sa pamaagyan ng ilaha murag mga blue magyapon gud. Mga kuam siguro na sila Pops, mga veterano siguro na sila ana ba saba or wa ko na tinuod ba na oron sa ba. Pero blue gyapon na sila. Blue gyapon sila. Pero lahi lang ng ilaha. Kanang mo invite nimo sa Manila, kinsa man sana sila mga vigilante. Mga vigilante. Event. Katulas mo adto anniversary to. Anniversary sa vigilante anniversary Manila. Okay. Kung panilitan ganahan mo sud og grapes, para papi akro man siya. So i-hazing mo yun na. Ay kanang initiation. Palo. Dili initiate ra. Lata, lahi na mo dili. Unsa na blindfold kulata? Blindfold ana. Kita na. Basta lahi ang initiation ninyo, di ba? Lahi. Imo Pops, unsa to imo? Ito karaan naman kay ito. Bunal mo gito. Blindfold pud gato Pops. Blindfold. Ilaha mo dili man. Blindfold. Blindfold nandiyan po. Gi blindfold gato. Masakir. Sam na masakir. Tabangan ka ba? Makita ra man ni YouTube ra mo YouTube. Kasagaran sa kanang mga kuan lagi, mga nasgawas, no? Oo. Diri gud kay kuan kina suryaan kay bawal biya na. Diba? Mapriso. Bawal din na din. Bawal bi hazing na. Tay na bi anti-hazing law. Na di. Riya na pwede suryaan. Bawal biya na. Riya na pwede. Sa una pa mo to, di ba? Sa una pa to. Siwa na day no. Ana na. Apir na lang ba? Apir lang ba? Tingnan na sa day mo no. Nasa mo fans no. Bago rin istorya fans kada buwan 200. Lahi to sa pikas to sa una na mo sa Ubik mi. Nama mi kanang kuan sa una, kumit kanang solidarity ba? Mga blood og grape sa una. Nya wala naman ko dito pod. Pero kana ang mga vigilante ron naaga po may funding sana sa bayhood. Pero saan ninyo pagkabaw nga blood siya? Mailhan na Pops. Dili Pops. Or sa naong na lang. Nakaila na sa gid mi. Or radar na lang nimo automatic. Okay, murag halos masiguro tanan grape guro kaila na sa ilasad mi. Mailhan magid. Mailhan. Parehan sa maguna sa plat good. Kanang nakay feeling ba kani siya ba kuan mo gani siya. Parehara mo ba kani sa lain. Lain na sig tinanawan mo. Sa tanang tao diri siya may tabis ka. Nagini siya ma-feel ni mga ana ba. Nagimi tay nga na radar mga fratman og kanang mga hilig ko nga ana layo pa lang makita na nimo ba ay. Parang apiki diri agi diri nga ana apiki agi diri na parang delikado diri da. May ilan mo naong pa lang. Pero wala man may mga ritual, mga Naami Pops. na mo? Ni. Unsa na? Pasigarilyo gyapon. Sigarilyo. Kanang imo Pops unsa man na? Diray man ang akro. Unsa na sa piso unsa man? Piso nga karaan. Painiton. O painiton, foil man siguro to nya yana. Paksit. Kani mo sigarilyo na. Paksit. Kanang mga tato-tato wala. Or wala. Namay uban gang sad good nga kuan, di ba? Depende na nimo mapatato ka. O ganahan ka.
Ut para nako ba dili na ko siya matawag tungod kay nga anak na siguro mo karon ba kana bitong close na kay nana mo kay di na nako siya matawag nga gang gyud. Lahi mo kung matawag nga gang pa na mga bahala na gang. Oo. Lahi gyud siya nga kanang mga naa sa prisuhan nga kanang mga kuan na gyud ba. Kana lahi pud na. PC45. Kana mao na. Kana lahi pud na. Lahi pud na. Kana Di kin ako siya ma-associate sa kanang Crips o Bloods ba di kin ako laamod sa itawag no grupo na siguro itawag ana. Kana grupo. Community. Community. Pero community magyapon di lahi tong katong mga BC45 kana gang na gyud. No. Lahi mo gayo kung gang go siguro hantud karon ingno ni mong parents nga appeal ko ni gang magyapon lang tanan. No. Nalagi gyapon yung stigma. Hindi naman siguro dire bisag sa US siguro. Oo. Ano warag hadlock gyapon ka ba? Init ka sa mata sa tao ba? Ikay mo na pasanginlan kanang. Labi na kanang kanang lado kay kastagnan kani mao kana. Suway ko na. Asa David. Diri suway ko na. Sus. Bagay wa sige gitugot nga adi tani mao na. Pero mamili gyapon block. Mamili gyapon kay kita ko kausa sa mall. Kana parehan ninyo pamorma ba? Pero parehan ninyo nga limpyo. Away palag ang guard uy. Nga naman yan. Limpyo kana magtanaw lang ibihaw gira na limpyo kay pero pasod lagi ng mga butsok ko igignang nga. Kaya pa kisahon mo ayoy. Mamili gyapon uy. Mamili gyapon. Kanang mailhan gyud nila ba kan ni murag di nihili gubot diri kanang kuan ni sila. Edukado kanang mga anak. Nagi po yung anay. Mamili gyapon. Ilad makailad jud ba no? Pero mao lang jud lagi kung sa mall panitan sa mall sa una nay gubot. Why lang pasanginlan kamo gyud ang grupo gyud nga ni sud ba. Automatic gyud na. Mo gyud town sa guard. Wala na may gubot sa mall roy. Wala na no. Na siguro Manila pero amot diri wala. Sa una kusog karon di inay na si taga CCTV. Papalagan na ng uban sa CCTV na mga tao na kamera. Nakita. Gan gyud kay. Bash. Nagayo kay la kawatan no undang. Uso sa CCTV. Gan gyud kay la kawatan. Undang na tungod na CCTV na wadag kabuyan ba. Gamit sa diya siya pero noon. But anyway, hapit naman ta mga kuan ron. Sunod na dapat na kay Instagram ano ba para maka-follow kung kisa may mga naminaw karon. Naaga pon. Asa man sila maka-follow nimo or sa Facebook. Sa Facebook Oblak Mendoza. Oblak Mendoza add lang niya or follow. Ug sa Insta maora Japon. Oblak Mendoza. Ang inyong grupo. Bagong Dan Records. Bagong Dan Records. Na sa YouTube. Asa makita ang music block. Na sa YouTube. Asa man. Wala mi sa Step. Yeah, Spotify. YouTube. Na mi sa YouTube. Type. Bagong Dan Records. Bagong Dan Records. Bagong Dan Records. Naana dito makita na ninyo. Title. Merch. Ana. Sinina Bligya. Wala paps. Wala pa. Nami sinina Bligya pero exclusive pa namo sa amo ang okay. Nice. among hood. Para ni OG Banks, di ba? Na siya OG. OG. Wala pa may ana. Wala pa may ana. Anyway, thank you so much sa mga naminaw karon kung ganahan mo follow adto lang mo sa Life of a Babae podcast at narata sa Instagram, YouTube, Spotify. Follow niya, subscribe. And Oblak, salamat kayo, Brad. Salamat, bro. Ni hatag kagigayon na magtabi-tabi ta. Salamat sa kay Paps na ni abot ka, special guest again, Diris Cartel Studios as always. And sa mga naminaw karon, see you guys in the next episode. Peace.